Hi guys, it's me, Bricks, and so part to aji pinagaramid tayo tay ayaman. Kas tagarot ti pinag-aramid ko. At tagarot guys, iksis kas ti pagtatlohan na makita aji kwana. Aji na surat aji kwana. Tapos kalendaryo lang ata pinagwak guys. Tatno kwa. So pagod na ang besyo nyo. Isa namang mga nun. At tagarod. Nagimasadjikan kanon na. Napadouble rice pie. With gulay ata guys with gulay. Ata, garod. Healthy living ang beshi ko. Tagarod guys. Diba? Diba guys? Nag-ketchup nakpay. Diba? Ang sarap. Diba? Ang sarap. Ang sarap. So guys, nagado tayo bagak. Tagarod mga nakon. At tagang ketchup. At tagarod mga nakon. Nagimas. Yummy. Yummy. In my tummy. Yummy. Nagkanta nakpay guys. Tatlo na imas ti pinangan ko. Nagimas guys. Ata. Nagimas. Ata guys, agsao-sao nakbay habang mga anak. Salamat sa pananaod. Hanggang sa muli.